adlaw nga Lunes karon mga kaigsuunan, petsa 24 sa bulan sa Mayo tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos, Kapitulo 10, bersikulo 17 ngadto sa 27. Sa diha nga mulakaw na unta si Jesus, may tao nga midagan ngadto kaniya, miluhod sa iyang atubangan ug nangutana, "Maayong magtutudlo, unsa may kinahanglan na kong buhaton aron madawat ko ang kinabuhing dayon?" Nangutana si Jesus kaniya. "Nganong miingon ka man nga ako maayo?" "Walay maayo gawa sa Dios. Nahibalo ka sa mga sugo, ayaw pagpatay, ayaw panapaw, ayaw pangawat, ayaw pagbutang-butang, ayaw panglimbong. Tahura ang imong amahan ug inahan." Mitubag ang tao, "Magtutudlo, nagtuman ako ni ining tanang sugo sukad pa sa akong pagkabatanon." Mitutok si Jesus kaniya uban ang gugma ug namulong, "Usara kabutang ang kinahanglan nimong buhaton. Lakaw ug ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ihatag ang halin ngadto sa mga kabus ug maangkon mo ang bahandi sa langit. Unya balik nganhi ug sunod kanako." Sa pagkadungog sa tao ni ini, naguol siya ug masulubong mibiya kang Jesus tungod kay dato man siya kaayo. Milingi si Jesus sa iyang mga tinun-an ug miingon kanila, "Lisod gayod alang sa mga dato ang pagsulod sa gingharian sa Dios." Nakurat ang mga tinun-an sa pagkabati nila ni ini apan mipadayon si Jesus pagsulti, "Mga anak, lisod gayod ang pagsulod sa gingharian sa Dios. Masayon pa sa usa ka kamelyo ang paglusot sa lungag sa dagom kaysa pagsulod sa usa ka dato ngadto sa gingharian sa Dios." Nahibulong pag-ayo ni ini ang mga tinun-an ug nangutana sila kang Jesus, "Kun mao kada, kinsa ra man diay ang maluwas?" Mitan-aw si Jesus kanila ug mitubag, "Dili kini mahimo sa tao apan mahimo sa Dios, kay ang tanan mahimo gayud sa Dios." Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw o Kristo.